Ang mataraw nga tao ug nagsunod sa mga sugo sa Dios, aduna kini siya maayo nga kinabuhi, adunay kalinaw siyang kinabuhi, ug mutunhay gayod ang iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ug mahilayo siya sa kadautan ug sa katalagman. Isaias 32, versikulo 17 hangtod sa 18. Ang tanan mubuhat sa katarong ug mutunhay ang kalinaw hangtod sa kahangturan. Sa versikulo 18, magpuyo nga malinawon ang katawhan sa Dios ug mahilayo sa katalagman. Unay suon, kung kanunay ka nga magsunod sa pagtulunan ni Kristo, kung sa kanunay nagsunod ka sa sugo sa Dios sa atong mga kinabuhi, magpuyo gahid kita nga malinawon. Adunay kalinaw ang atong mga kinabuhi, ang atong pamilya, ug mahilayo gahid kita sa kakuyaw, mahilayo gahid kita sa katalagman, ug ang Dios sa kanunay maghatag og kalinaw kanato, ug mutunhay gayud ang atong kinabuhi tungod kay naa man tay Ginoo. Apan kung ang Dios layo sa atong kinabuhi, kung wala kita nagkinabuhi nga dunay Dios, gubot gayud ang atong kinabuhi ug wala gayud kita kalinaw. Busa igsoon, kung gusto ka nga malinawon ug mutunhay ang mong kinabuhi ug aduna kay kasiguruhan, malampuson nga kinabuhi, pareha ang Dios sa imong kinabuhi. Papuy-a siya diha sa imong kasing-kasing ug hunahuna, ug siya lang gayud ang pasidunggi, siya lang gayud ang simbaha. Ug sa kanunay, pagpahimuot gayud sa Ginoo aron magpuyo ka nga malinawon ug halayo sa kadautan ug katalagman. God bless sa tanan.